mga mamshi and daddies. Aniya na po, magluto na po kog adobong baboy, mamshi. Para sa mga para sa ating pamilya. Mamshi, butangan og asin. Asin. 1 spoon asin. Ahos. Kay daghan man mig ahos, mamshi, daddies. Daghan pud among ahos gibutang og sibuyas. Kaning akong amo, negosyante mag-ahos og bombay, mo nagdaghan pud mig lamas among gibutang. Ana siya. Lamion na mo, mamshi, daddies, og luto aron ang among amo lamian sa among luto para matagaan mi og additional bonus paminta. 1 spoon og paminta. Paminta nga liso. Toyo. Estimate na lang namo ang toyo pero kani siya 1 cup gid siya, 1 cup. Pila 1 half. Saan sabi? Kasaba ni siya. Inaani o isa ka ingon ani. Suka. Isa pod ka ingon ani ang suka. Isa pod ka ingon ani. Ramen ka. Mana siya 1 okay. Giluwag lang na niyan kay aron daw dili limpyo siya. Asin. Sukar. Isa ka cup ba to? Sabi tawag ato? Spoon daw to siya, tawag spoon. 1 spoon central. Brown sugar. Marinate ka dito. I-marinate sa ni kadali ha. Kadali sok. Mga 20 minutes totoo na namon ni. Okay ha? See you later. Guys, salang na namo guys ha. Mana na siya. Kompleto na sa lamas. Nya na pod na kanang hapit na maluto ako ipakita. Okay guys, bye muna ha. Mix. Okay guys. Daddies, mommies. Okay para masagol ang mga timpla. Takpan ug balik. Yummy na guys. Yummy na. Okay na pod para motuhop ang lasa. Mao na siya giingog. Okay aron malami. Yummy guys. Hapit na maluto. Yummy. Amen. Okay guys, thank you. Bye. Yummy.